Saling tadi ha. Aduh lihat deh. So hello guys, good afternoon. So usa ba oras alas 10 naman siguro ron. Alas 10 na unja karon. So ito ni aking vlog na aking vlog is matoy pangahoy. Karon mo to ang second batch na to ron pangbuhaton sa panginabuyan. Wala sila. So nakatawa ko guys kay ang mga kauban kay mga igurot man, mga hanas siguro ng mga matawhana. So unyang taod-taod guys, ang pakita ninyo. Ay kisugdan na, ay kisugdan na. Ato. Ano namalik? Namalik noon. Unhan sila oy. Pa. Patakwag o pagsugdi wa na unhan ha. Nang bato may isud. Nara sige. Terus kilid. Kilid. Ano sunod ko? Sunod ko eh. Nag-vlog. Agnaw na Kuya Marcos na full storage. Dah. Kulok semua. Ah, nagagmay do oy. Rami, dako ka jo. Hindi ka. Ipang sama. Ari me. Buang. Sabaha pa ning kema. Gagmay. Aptik ka na. Nanasdaan mong ipangitsa. Nabali na. Ay, pizza na kaya ako ipangda eh. Sudlanan kuya, dara-dara. Ha, atin inom. Una. Kagyan ako oy. Kaya po ganatan na. Wala guys, grabe yung daghang sud na. Madyo nalaman po na. Ay kay maabot ni laing lugar, ringin sa mga naong.
kami? Abogon? Ali, abogon sa kay na lima. Hoy na ikuan na. Ari kami, tabad kami. Anak kami. Giabog ron guys. Uy! Tama na ibata diri day. Ju abre po sugdan di ay. Ug aset naman ato. Kapag dyan nga yung mga kinabuhi guys. Ay ginawa ko. Di po dyan hindi magdalap dyan ay po. Sakto na po rin guys. Sa giyahang mga kuhan. Lami kilawon po. So ay tasugod. Sige. Dari taman guys. Nang liki naman yun eh. Mudidit ko mi. Go cellphone mi. Mas lang dito ko. Ginawa ko cellphone. Hala sige. Sugdan. Arang inita. Ginawa ko na mi. Ano? Woo! Pinilinta din niya. Hala na wow. Uy, nang lasot man nini. Tapad lagi ta. Mas pinilinta mi ha. Ate Juliet di ay. Surus. Ate Juliet day. Nalipong ko guys, kadaghan po jamo. Kumusta to trabaho? Kadaghan na kadyo dre. Nang yatang manis daming nga ni. Dili siya yatang. Tara. Lasot. Ay, kamaod dyan na jud na. Ang lasot dyan. Kana. Ha? Oh, haluan? Raa. Garimi. Ano mi mabut. Patay ra. Kira big tiil giapil tiil. Magpunggal ka. Today. Ha? Makoy di ato ba kas kamera ko ya makoy. Pabitaw.
nun. Kuja man ada isang mabuang di ay. Dong, kita orang tua dong. Dong, enggak betul enggak? Bueng. Pak kurang Marcos sila guwat sa kasawsawad. Tren lutaw oh. Kita tati namatay mo tuti. Tati namatay ti. Ay mo pabakon. Tuwa mi namatay mi tami lutaw mi. Nagtapihi. Tami nagtapihi mi. Na nagtapihi. Ta. Kena. Ay juga ya kan. Balik isda. Si Bapo rin jud diha. Sa slow jud guys. Nanda ra di ay. Dugag maja man Ay lagi. bukan mula kapun. Manday. Lamin ako aron ti ginamuso. So hello guys, sumunod ang vlog today. So mga to lang nga isda. So mapasoy pag uli na makarabing lujahak ajo kay init pa unja. Pero di pod arkansi guys kay daghan pa ming nakilaw. So wala na ipakita din guys kay busy man mi ka ajo sa pagkuan mo nang wala ipakita din so ag pagkuan pa procedure sa pagkuan nga gama. So karon nakapahuway yung ginagmay so nakaroon na migi ka sa sapa. So among plano is babalik mi pero wa mi nakabalik kay nagtukod mi og kuan duwaanan every hapon volleyball. So para to guys atong vlog today. So I hope na enjoy mo. Alam mo istorya guys sa bukid is nindot sa puyan. So para to guys, don't forget to like or subscribe to my YouTube channel. So this is Kuya Renz. Ug daghang salamat og ampi-amping ta kanunay guys, and I hope na enjoy mo sa vlog today. So take your time and enjoy every day guys. Kung ano man, be thankful, always pray to God. So thank you and see you for next vlog.